Excuse me. Praise the Lord. Just monitor sana po ang sounds. Sounds. Monitor the sounds. Sound check. Oh, okay. Praise the Lord. So, okay na po ang atong sounds. Now. Okay. Mga higala, mga igsoon, welcome sa Connect to God through His Word. Din His live ta sa atong YouTube channel o basahon na ito ang libro sa Biblia nga gitawag Esther. Doon na lang ni siya napulo ang mga kapitulo. So basahon na ito dani nga episode ang first 5 chapters. O na ito sa sa 66 kaadlaw sa pagbasa sa Biblia. Dani nga tuig, praise God, 2024. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Ginoo maana kanatong tanan, maana kaninyong tanan ang kalinaw, kahimsog, ang pagmaya nga gikan sa Espiritu sa Dios maana kanatong tanan. Hallelujah. Laning orasa ug hantod sa kanunay. Praise the Lord. Hallelujah. So nag-ingon dinhi mga higala mga igsoon sa kapitulo 1 libro sa Esther. Ug nahitabo sa mga adlaw ni Asuero. Kini mao si Asuero nga naghari sukad sa India bisan hangtod sa Ethiopia, ibabaw sa usa ka gatos kakaluhaan ug 7 kalalawigan. Nga niadtong mga adlaw sa paglingkod ni Asuero nga hari sa trono sa iyang gingharian nga diha sa Susan nga mao ang palasyo. Sa ikatulo ka tuig sa iyang paghari, siya naghimo og usa ka kumbira. Amen. Siya naghimo og usa ka kumbira sa tanan niyang mga prinsipe ug sa iyang mga alagad. Ang gahom sa Persia ug Media, ang mga halangdon ug ang mga prinsipe sa mga lalawigan, maoy diha sa iyang atubangan. Sa diha nga gipakita niya ang mga bahandi sa iyang mahimayaong gingharian ug ang kadungganan sa iyang labaw nga pagkahalangdon sa daghang mga adlaw bisan usa ka gatos ug kawaluan ka adlaw ug sa natuman na kining mga adlaw ang hari naghimog usa ka kumbira sa tibuok nga katawhan nga nanambong diha sa Susan nga mao ang palasyo. Dagko o gagmay, 7 ka adlaw diha sa sawang sa tanaman sa palasyo sa hari. Dito may mga tabil nga maputing panapton sa verde o sa azul nga gihigot pinaagi sa mga pisi sa lino nga fino ug purpura ngadto sa mga singsing nga salapi ug sa mga haligi nga marmol. Ang mga higdaanan nga bulawan ug salapi ibabaw sa usa ka salog nga tisa nga mapula ug maputi ug madalag ug maitom nga marmol. Ug ilang gihatagan sila og mga ilimnon sa mga sudlanan nga bulawan. Ang mga sudlanan nga nanagkalain-lain ug ang harianong vino nga daghan sumala sa pagkamadagayaon sa hari. Ug ang pag-inom pinasubay sa balaod, walay makapugos, walay ingon nga ang hari nagtudlo sa tanang mga punuan sa iyang balay nga sila managbuhat sumala sa kabubot-on sa tagsa-tagsa.
Si Vasti usab nga reyna naghimo og usa ka kumbira alang sa mga babaye sa harianong balay nga iya ni Asuero nga hari. Sa ikapito ka adlaw sa nagmalipayon ang kasing-kasing sa hari tungod sa vino, iyang gisugo si Mehuman, si Biztha, si Harbona, si Bigtha o si Abagtha, si Zetar o si Karkas, ang pito ka mga eunucos nga nanag-alagad sa atubangan ni Asuero nga hari. Sa pagdala kang Basti nga reyna sa atubangan sa hari, lakip ang mga harianong purong-purong aron sa pagpakita sa mga katawhan ug sa mga prinsipe sa iyang kaanyag kay siya matahom nga pagatan-awon. Apan ang reyna nga si Vasti nagdumili sa pag-adto sumala sa sugo sa hari nga gidala sa mga eunucos. Busa ang hari naligot-got kaayo ug ang iyang kasuko misilaob diha kaniya. Unya ang hari miingon sa mga manggialamon nga tawo nga nanghibalo sa mga panahon kay maoy batasan sa hari kaniadto tungod sa tanan nga nanghibalo sa balaod ug paghukom. Ug ang sunod kaniya mao si Karsena, si Setar, si Admata, si Tarsis, si Meres, si Marsena, si Memukan, ang pito ka mga prinsipe sa Persia ug Media nga nakakita sa naong sa hari ug ming-una sa paglingkod sa gingharian. Unsay atong pagabuhaton sa reyna nga si Vasti sumala sa balaod tungod kay wala niya buhata ang sugo sa hari nga si Asuero nga gidala sa mga eunucos ug si Memucan mitubag sa atubangan sa hari ug sa mga prinsipe. Si Vasti nga reyna wala masayop batok sa hari lamang kundili sa tanan usab nga mga prinsipe ug sa tanang mga katawhan nga anaa sa mga lalawigan ni Hari Asuero. Kay kining buhata sa reyna mudangat sa halayong dapit ngadto sa tanang mga babaye aron himuon ang ilang mga bana nga talamayon sa ilang mga mata kung unya kini ikasugilon. Ang hari nga si Asuero nagsugo kang Vasti nga paadtuon ngadto sa iyang atubangan apan siya wala umadto. Ug niining adlaw ang mga prinsesa sa Persia ug Media nga nakadungog sa buhat sa reyna moingon niini sa tanang mga prinsipe sa hari. Busa manggula ang hilabihang pagtamay ug kaligot-got. Kung kini makapahimuot sa hari, ipagula ang usa ka harianong sugo gikan kaniya ug ipasulat kini uban sa mga balaod sa mga Persyahanon ug Medianhon nga kini dili mabalhin nga si Vasti dili na moanha sa tubangan ni Asuero nga hari ug ipahatag sa hari ang kahimtang nga harianon sa lain nga labing maayo pa kay kang Vasti. Ug kung ang sugo sa hari nga iyang pagabuhaton igasangyaw sa tibuok niyang gingharian kay kini dako, ang tanang mga asawang mohatag sa kadungganan sa ilang mga bana sa dagko kun sa gagmay ug ang pulong nakapahimuot sa hari o sa mga prinsipe ug ang hari nagbuhat sumala sa pulong ni Memucan kay siya nagpadala og mga sulat sa tanang mga lalawigan sa hari sa tagsa-tagsa ka lalawigan sumala sa naisulat didto o sa tagsa-tagsa ka katawhan sumala sa ilang pinulungan nga ang tagsa-tagsa ka tawo magahari sa iyang kaugalingong balay ug magasulti sumala sa pinulungan sa katawhan. Kapitulo 2. Sa tapos niining mga butanga, sa nahupay na ang kaligot-kot sa hari nga si Asuero, siya nahinumdum kang Vasti ug unsa ang iyang nabuhat ug unsa ang gipahamtang batok kaniya. Unya miingon ang mga alagad sa hari nga nagaalagad kaniya. Papangitai ang hari og mga maanyag nga batan-ong ulay ug patudloa ang hari og mga pangulo sa tanang mga lalawigan sa iyang gingharian aron ilang tigumon ang tanang maanyag nga mga batan-ong ulay ngadto sa Susan nga mao ang palasyo.
sa balay sa mga babae ngadto sa pagbantay ni Hagay, ang eunuko sa palasyo sa hari, ang magbalantay sa mga babae ug ipahatag kanila ang mga butang nga ihihinlo kanila. Ug ipahimong reyna ang dalaga nga makapahimuot sa hari, ilis kang Basti, ug ang butang nakapahimuot sa hari ug kini iyang gibuhat. Sa Susan nga mao ang palasyo, may usa ka Hudyo kansa ngalan mao si Mardukeo, anak nga lalaki ni Jair, anak nga lalaki ni Simi, anak nga lalaki ni Kis, usa ka Benjaminhon, nga gidala gikan sa Jerusalem lakip sa mga binihag nga nangabihag uban kang Jeconias hari sa Huda nga gibihag ni Nabucodonosor hari sa Babylonia. Ug iyang gimatuto si Hadasa nga mao si Esther, ang anak nga babae sa iyang uyuan, kay siya walay amahan ni inahan, ug ang dalaga maanyag ug matahom. Ug sa pagkamatay sa iyang amahan ug inahan, gikuha siya ni Mardukeo, giisip nga iyang anak nga babae. Busa nahitabo sa diha nga ang sugo sa hari ug ang iyang pagbulutan gipatalinghugan, ug sa diha nga may daghang mga dalaga nga natigom ngadto sa Susan nga mao ang palasyo ngadto sa pagbantay ni Hagay. Si Esther gidala ngadto sa balay sa hari ngadto sa pagbantay ni Hagay, ang magbalantay sa mga babae. Ug ang dalaga nakapahimuot kaniya ug siya nakadawat sa kaluoy nga gikan kaniya. Ug sa diha-diha gihatag kaniya ang iyang mga butang nga igihinlo lakip sa iyang mga bahin, ug ang 7 ka mga piniling dalaga nga igahatag kaniya gikan sa balay sa hari. Ug iyang gibalhin siya ug ang iyang mga dalaga sa labing maayo nga dapit sa balay sa mga babae. Si Esther wala magkapahibalo sa iyang katawhan ni sa iyang kaubanan, kay si Mardukeo nagsugo aniya nga dili niya kini ipahibalo. Ug si Mardukeo naglakat adlaw-adlaw sa atubangan sa sawang sa balay sa mga babae aron nga siya mahibalo kung unsa ang kahimtang ni Esther ug kung unsa ang mahitabo kaniya. Karon sa diha nga higayon na sa tagsa-tagsa ka dalaga ang pag-adto sa hari nga si Assuero. Sa tapos ni ana gibuhat kaniya sumala sa balaod sa mga babae nga napulo og 2 ka bulan, kay ang mga adlaw sa ilang pagpahinlo ingon niini 6 ka bulan sa lana sa mira ug 6 ka bulan sa matamis nga mga pahumot, ug lakip ang mga butang sa pagpahinlo sa mga babae. Unya niining paagiha midangat ang dalaga ngadto sa hari, bisan unsa ang iyang gikinahanglan gihatag kaniya nga nagauban kaniya gikan sa balay sa mga babae ngadto sa balay sa hari. Sa pagkagabii siya miadto ug sa pagkaugma siya mibalik ngadto sa ikaduhang balay sa mga babae ngadto sa pagbantay ni sa Asgas, ang eunuko sa palasyo sa hari, nga maoy nagbantay sa mga puyo-puyo. Siya wala na mahiadto sa hari gawas kung siya gikahimutan sa hari kay siya gitawag pinaagi sa ngalan. Karon sa miabot na ang panahon ni Esther, ang anak nga babae ni Abihail nga uyuan ni Mardukeo, nga nagmatuto kaniya ingon sa iyang anak nga babae nga siya moadto na sa hari, siya wala magkinahanglan sa bisan unsa gawas sa gitudlo ni Hagay, ang eunuko sa palasyo sa hari, ang magbalantay sa mga babae. Ug si Esther nakabaton sa paghigugma sa tanan nga nagtan-aw kaniya. Busa si Esther gidala ngadto kang Assuero nga hari sa harianong balay sa ika-10 ka bulan, nga mao ang bulan sa Tebeth sa ika-7 ka tuig sa iyang paghari. Ug ang hari nahagugma kang Esther labaw sa tanang mga babae, ug siya nakabaton sa labaw nga gugma ug kalulot sa iyang pagtan-aw labaw sa tanang mga ulay. Mao nga iyang gibutang ang harianong purong-purong sa iyang ulo ug gihimo siya nga reyna ilis kang Basti.
Unya ang hari naghimog usa ka dakong kumbira sa tanan niyang mga prinsipe ug sa iyang mga alagad, bisan kang Esther nga kumbira, ug iyang gihimo ang usa ka pagpahulay sa mga lalawigan ug naghatag og mga gasa sumala sa pagkamadagayaon sa hari. Ug sa natigom na ang mga ulay sa ikaduhang panahon, unya si Mardocheo milingkod sa ganghaan sa hari. Si Esther wala pa magpahibalo sa iyang kaubanan ni sa iyang katawhan ingon sa gisugo ni Mardocheo kaniya. Kay si Esther nagtuman sa sugo ni Mardocheo sama sa didto nga nagatubo pa siya uban kaniya. Niadtong mga adlaw sa nagalingkod pa si Mardocheo sa ganghaan sa hari, duha sa mga eunuko sa palasyo sa hari, si Bigtan ug si Teres, niadtong magbalantay sa bakanan, nangasuko og nagtingwa sa pagpatilaw kang hari Ahasuero. Ug kini hisayran ni Mardocheo nga maoy nagtaho ni ana ang Esther nga reyna. Ug gisuginlan ni Esther ang hari ni ana mahitungod sa ngalan ni Mardocheo. Ug sa gihimo ang pagsusi sa maong butang ug nakita nga kana matuod, silang duruha gipamitay sa kahoy ug kini nahasulat sa basahon sa mga kronikas sa atubang sa hari. Kapitulo 3. Sa tapos ni ining mga butanga, gipauswag ni Ahasuero si Aman, anak nga lalaki ni Amadata ang agagihanon, ug gipauswag siya ug gibutang ang iyang lingkuranan labaw sa tanang mga prinsipe nga diha uban kaniya. Ug ang tanang mga alagad sa hari nga dinha sa ganghaan sa hari, nagyukbo ug nagtahod kang Aman kay ang hari nagsugo sa ingon mahitungod kaniya. Apan si Mardocheo wala moyukbo ni magtahod kaniya. Unya ang mga alagad sa hari nga didto sa iyang ganghaan mingingon kang Mardocheo, nganong naglapas ka sa sugo sa hari? Ug nahitabo nga sila sa adlaw-adlaw nagasulti kaniya ug siya wala mamati kanila ug ilang gisuginlan si Aman aron tan-awon kung ang mga pulong ni Mardocheo nagapadayon ba, kay iyang gisuginlan sila nga siya usa ka Hudyo. Ug sa nakita ni Aman nga si Mardocheo wala moyukbo ni magtahod kaniya, unya si Aman napuno sa kaligotgot. Apan iyang gihuna-huna nga pagtamay ang pagpatilaw kang Mardocheo lamang. Kay ilang gipahibalo kaniya ang katawhan ni Mardocheo. Busa si Aman nagtingwa sa paglaglag sa tanang mga Hudyo nga dinha sa tibuok gingharian ni Ahasuero, bisan pa ang katawhan ni Mardocheo. Sa nahaunang bulan nga mao ang bulan sa Nisan sa ika-12 ka tuig ni Hari Ahasuero, ilang gihimo ang pur nga mao ang rifa sa atubangan ni Aman sa adlaw-adlaw ug bulan-bulan ngadto sa ika-12 ka bulan nga mao ang bulan sa Adar. Ug si Aman miingon kang Hari Ahasuero, adunay usa ka katawhan nga nangakatag sa halayong dapit ug nagkatibulaag sa taliwala sa mga katawhan sa tanang mga lalawigan sa imong gingharian. Ug ang ilang mga balaod lahi sa balaod sa tagsa-tagsa ka katawhan, ni nagabantay sila sa balaod sa hari. Busa dili kaayuhan sa hari ang pagpasagad kanila. Kung kini makapahimuot sa hari, ipahimo ang pagsulat nga sila pagalaglagon ug ako mobayad sa 10,000 talento nga salapi sa mga sinaligan sa buhat sa hari aron sa pagdala ni ana ngadto sa tipiganan sa bahandi sa hari. Ug ang hari mikuha sa iyang singsing gikan sa iyang kamot ug gihatag kini kang Aman, anak nga lalaki ni Amadata ang agagihanon, ang kaaway sa mga Hudyo. Ug ang hari mingon kang Aman, ang salapi gihatag kanimo, ang katawhan usab sa pagbuhat kanila sumala sa daw maayo kanimo.
Unya ang mga magsusulat sa hari gipatawag sa nahaunang bulan sa ikapulo ug tulo ka adlaw niana, ug didto gisulat sumala sa tanan nga gisugo ni Aman sa mga tinugyanan sa hari ug ang mga gobernador nga dinha sa tagsa-tagsa kalalawigan ug sa mga prinsipe sa tagsa-tagsa ka katawhan sa tagsa-tagsa kalalawigan sumala sa naisulat didto ug sa tagsa-tagsa ka katawhan sumala sa ilang pinulungan sa ngalan sa hari nga Asuero kini gisulat ug gipatikan sa singsing sa hari ug ang mga sulat gipadala sa koreo ngadto sa tanang mga lalawigan sa hari aron sa paglaglag sa pagpatay o sa pagpuo sa tanang mga Hudyo, batan-on ug tigulang, mga kabataan nga gagmay ug mga babaye sulod sa usa ka adlaw bisan sa ikapulo ug tulo ka adlaw sa ikanapulo ug duha ka bulan nga mao ang bulan sa Adar o sa pagkuha sa tanan nila nga mga inagaw alang sa usa ka salakmiton. Usa ka hinulad nga usa ka hinulad sa sulat nga ang sugo igahatag sa tagsa-tagsa kalalawigan gimantala sa tibuok katawhan nga sila mangandam niadtong adlawa. Ang mga koryo na nagdala sa pagdali sa sugo sa hari ug ang sugo gihatag didto sa Susan nga mao ang palasyo ug ang hari ug si Haaman nanlingkod sa pag-inom apan ang syudad sa Susan nalibog. Kapitulo 4. Ug sa nahibaluan ni Mardukeo ang tanan nga nabuhat, gigisi ni Mardukeo ang iyang mga biste ug nagbutang og sako nga sapot uban ang mga abo ug miadto sa kinatiluwad-an sa syudad ug mituaw sa usa ka taas ug mapait nga paghilak. Ug siya miadto bisan sa atubangan sa ganghaan sa hari kay walay makasulod sa sulod sa ganghaan sa hari nga nagbiste sa sako nga sapot ug sa tagsa-tagsa kalalawigan bisan asa mahiabot ang sugo sa hari ug ang iyang pagbulot-an didto'y dakong kasubo taliwala sa mga Hudyo ug panagpuasa ug panaghilak ug panagminatay ug daghan ang mga nanghigda diha sa sako nga sapot ug mga abo ug ang mga kadalagahan ni Esther ug ang iyang mga sinaligan sa palasyo nangadto ug gisuginlan siya ni ana ug ang reyna nagmasulub-on gayud kaayo ug siya nagpadala og biste aron ipabiste kang Mardukeo ug aron huboon ang iyang sako nga sapot gikan kaniya apan siya wala dumawat niini. Unya gitawag ni Esther si Atak, usa sa mga eunuko sa palasyo sa hari, nga iyang gitudlo sa pag-alagad kaniya ug gisugo siya sa pagpaadto kang Mardukeo aron sa pagsusi kung unsa kini ug ngano kini. Busa si Atak miadto kang Mardukeo ngadto sa halapad nga dapit sa syudad nga tubangan sa ganghaan sa hari. Ug gisuginlan siya ni Mardukeo sa tanan nga nanghitabo kaniya ug ang igo nga gidaghanon sa salapi nga gisaad ni Aman nga ibayad sa mga panudlanan sa bahandi sa hari tungod sa mga Hudyo aron sa paglaglag kanila. Siya usab mihatag kaniya sa hulad sa sinulat sa sugo nga gihimo didto sa Susan aron sa paglaglag kanila sa pagpakita ni ana kang Esther o sa pag-asoy ni ana kaniya ug sa pagsugo kaniya nga siya moadto sa hari aron sa paghangyo kaniya ug sa paghimo og pangalyupo sa tubangan niya alang sa iyang katawhan. Ug si Atak miabot ug iyang gisuginlan si Esther sa mga pulong ni Mardukeo. Unya si Esther namulong kang Atak ug gihatagan siya og usa ka mensahe kang Mardukeo nga nagaingon ang tanang mga alagad sa hari ug ang katawhan sa mga lalawigan sa hari nagpanghibalo nga bisan kinsa nga lalaki kun babaye nga moadto sa hari ngadto sa labing sulod nga sawang nga wala tawga adunay usa ka balaod alang kaniya nga siya pagapatyon gawas ni adto nga kaniya ang hari magatunol sa bulawang setro
nga siya mabuhi. Apan ako wala matawag aron sa pag-adto sa hari sulod niining katluan ka adlaw. Ug ilang gisugilon kang Mardukeo ang mga pulong ni Esther. Excuse me. Yes. Unya si Mardukeo nagsugo kanila sa pagpatubag kang Esther. Ayaw paghuna-huna sa imong kaugalingon nga ikaw makagawas dinhi sa balay sa hari, labaw pa sa tanang mga Hudyo. Kay kung ikaw magahilom niining panahona, busa ang kagawasan ug kaluwasan makita sa mga Hudyo gikan sa laing dapit, apan ikaw ug ang balay sa imong amahan mga hanaw. Ug kinsay nahibalo kung ikaw wala pa mahiabot sa gingharian sa maingon niini nga panahona. Unya si Esther misugo sa pagpatubag ngadto kang Mardukeo niining mga pulongan. Lakaw tiguma ang tanang mga Hudyo nga anaa sa Susan ug magpuasa kamo alang kanako ug ayaw pagkaon ni mag-inom sulod sa tutulo ka adlaw ug sa tutulo ka gabii. Ako usab ug ang akong mga dalaga nga nagpuasa sa maong pagkaagi. Ug busa ako moadto sa hari nga dili subay sa balaod ug kung ako mamatay, mamatay ako. Hallelujah. Usa si Mardukeo mipadayon sa iyang paglakat ug naghimo sumala sa tanan nga gisugo aniya ni Esther. Praise the Lord. Kapitulo 5. Karon kini nahitabo sa ikatulo ka adlaw nga si Esther nagsul-ob sa iyang harianong bisti ug mitindog sa labing sulod nga sawang sa balay sa hari atbang sa balay sa hari. Ug ang hari naglingkod sa iyang trono dinha sa harianong balay atbang sa pultahan sa balay. Ug mao kadto nga sa hingkit-an sa hari si Esther, ang reyna nga nagtindog sulod sa sawang, nga siya nakapahimuot sa iyang pagtan-aw ug ang hari mitunol kang Esther sa bulawang setro nga dinha sa iyang kamot. Pusa si Esther mipahaduol ug mihikap sa tumoy sa setro. Unya namulong ang hari kaniya. Unsa ang bot mo reyna nga Esther? Ug unsa ang imong igahangyo? Igahatag kanimo bisan ang katunga sa gingharian. Ug si Esther namulong, kung kini mahiuyon man ugaling sa kabubuton sa hari, itugot nga ang hari ug si Aman moadto sa kumbira ang akong giandam alang kaniya. Unya ang hari miingon, padalia si Aman aron kini himuon sumala sa gipamulong ni Esther. Busa ang hari ug si Aman miadto sa kumbira nga giandam ni Esther. Ug ang hari namulong kang Esther didto sa kumbira sa bino. Unsa ang imong ihangyo? Ug kini gahatag kanimo ug unsa ang imong pagapangayoon bisan ang katunga sa gingharian kana pagahimuon. Unya mitubag si Esther ug miingon, ang akong hangyo ug akong gipangayo mao kini. Kung ako nakapahimuot sa pagtan-aw sa hari ug kung kini ikalipay sa hari ang paghatag sa akong gihangyo ug ang pagtuman sa akong gipangayo, paadtoa ang hari ug si Aman sa kumbira nga akong giandam alang kanila ug akong pagabuhaton ugma sumala sa gipamulong sa hari. Unya miadto si Aman niadtong adlawa, malipayon ug masadya sa kasing-kasing. Apan sa diha nga nakita ni Aman si Mardukeo diha sa ganghaan sa hari, nga siya wala tumindog ni maglihok sa iyang atubangan, siya napuno sa kaligot-got batok ang Mardukeo. Apan si Aman nagpugong sa iyang kaugalingon ug mipauli. Ug iyang gipaadto ug gipadala ang iyang mga higala nga si Zeres nga iyang asawa. Ang iyang mga higala ug si Zeres nga iyang asawa. Ug si Aman nagsugilon kanila sa himaya sa iyang mga bahandi ug sa gidaghanon sa iyang mga anak. Ug sa tanang mga butang diin ang hari nagpauswag kaniya.
ug giunsa siya sa pagpauswag niya labaw sa mga prinsipe ug mga alagad sa hari. Labot pa si ama namulong, oo, si Esther nga reyna wala motuhot nga may mukuyog sa hari nganhi sa kumbirang iyang giandam, gawas kanako lamang, ug ugma ako usab gidapit niya uban sa hari. Apan kining tanan walay kapuslanan kanako samtang ako nagatan-aw kang Mardukeo nga Hudyo nga nagalingkod sa ganghaan sa hari. Unya miingon si Zeres sa iyang asawa ug ang tanan niyang mga higala kaniya, ipabuhat ang usa ka bitayan nga may kalim-an ka maniko ang kahabugon ug sa pagkabuntag sumulti ka sa hari aron si Mardukeo mabitay ni ana. Unya lumakaw ka nga malipayon kuyog sa hari ngadto sa kumbira ug kini nakapahimuot kang aman ug iyang gipabuhat ang bitayan. Praise the Lord. Hallelujah. So, mga igsoon dinhi lang sa tataman para dani sa um, dani nga episode atong ipadayon sa next episode. So huwag ayaw mo pagbiya sa pagpaminaw kay mubalik ko sa pagbasa in a few minutes. Okay? So ato sang pasalamatan ang Dios sa iyang mga pagpamatuod pinaagi dinhi sa libro ni Esther. Dalaygon ka amahan nga balaan langit nun nga amahan. Ka salamat Ginoo sa imong pagpakita sa imong gahom. Lord, aron nga kami Ginoo ma makita namo ang imong paghigugma sa imong mga kaanakan, Lord. Nga walay bisan unsa Ginoo nga gahom nga makapukan ka namo nga makadaog ka namo tungod kay ikaw ang among gamhanan nga amahan. Makanunay ka panalipod ka namo bisan pa sa mga attack Ginoo sa among mga sa kaaway Ginoo sa among mga kalag. Ikaw Ginoo kanunay nga nagadasig ka namo, kanunay Ginoo nga nag-reveal ka namo, nagpahayag ka namo sa imong mga tuyo Ginoo aron nga kami dili mga lukmay, dili mga wad-an og paglaom kundi Ginoo among kalipay nga ang among ah, peace ang among pagtuman namo sa imong mga pulong magapadayon Ginoo nga madagayaon diha sa imong presensya. Dalaygon ka nga Dios. Hallelujah. Tanan among gipasalamatan nga ang tanan nga na minaw sa imong mga pulong sa pagbasa sa imong mga pulong padayon nga makadawat sa mga biyaya Lord, sa mga blessings nga gikan lamang kanimo. Lord, for your glory, honor, and praise, we worship you. Amen and amen. In Jesus' name, amen and amen. So, hantod sa sunod natong pagbasa mga igsoon, mga higala, anang atang ilang in just few minutes. God bless us.